Okay. Shout out. Shout out. Salamat sa mga sumusuporta. Sana all. Ganda di sumuporta pa lang. Agyaw na. Excellent. Dati kanantewan tanga special and special. Kasi puro special. Kasi puro special ti kang kanag. Ang mga nga special. Gago! Mga teman tatati ko kasi. Tinapay. Tinapay para ti Chan. Pasensya kayo ta ka na yung ito nagti pag-video akta awan nga minti ko. Tugtudo. Hindi totoo yan. Tugtudo. Shout out kanyam. Bibuya. No, Ilocano ka. Ay ka. Ginagawa mo. Subscribe ka na. When no ag-follow ka. Please follow my page. Yeah. Okay. Hindi lang tinapay. Special na kanang tunin. Ikan tayo di ate ko special tinapay bread. Yeah. Bread roll. Tamarin bread roll. Tamarin. Tamarin? Bread roll. Kamu no. Tamarin. Ay ta. Iti lauk na to si palaman na kahit. Lo. Hotdog. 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 Kasi ti hotdog mi gamin. Hotdog. Palaman ko ta. Bread roll. Kasi ti bread roll din. Nalusum sana, nalusum. Bread roll. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Naimas. Ha. Palaman. Palaman mi nga Ilocano kasi tayo niya. Oh. Papa, dami. Pwede. Ginagawa mo. Gitara yung tuwal ko. Pwede na eh. Oh no! Ginagawa mo. Okay. Abay! Ay! Yun lang. Eden! Salamat sa lahat Abay! ng sumusuporta. Tawagan ka!